alahayang tikon kong tikangkang, hiloton kong imong piang. Ikas ulo sa dukhan sa buga, ikapon ko himolsuhan. Ang tuhod mo mapirming bikugan, aron dili ka na magkakiang. Kung gusto ka galing mamaayos ang dalan ang tambak ko, ikapon ka alahayang. Hala sige ito'y od tikangkang, kay manganak ang wantalang. Sige utong uputang agian, wa mo nga ang voltahan. Ano na lang ining-isisayan, upirahan atong indeksyonan. Kung gusto ka ganing mamaayong higdalang, ayaw lihok ko utong ko alahayang. Kung dunay sakit atong tambalan, iluton kong dunay piang. Kung dunay hubag atong pabutan. Huy! Sabi pabutan! Kubag manghana, di atong pabutan kaya rumuhiyos. Amigos, pero mo man nagibutan ng ugintador. O sa amo sa buhod, di niya may tahon gani na. Kung dunay tiri atong taoran. Hoy. Unsa man ang imong iyong tauran? Tauran o kantina kay TV manghana. Unsa man, colored, black and white. Dili television. Guba Dili siya, ba ka na sakit sa baga? At ang tangan, Unsa itong kahon? baga. Ewasan. Hoy pre, Edge, imong tiwasan. Luoy sa dana, oy. Di naman na magsilbi, pre, di tiwasan. Kung gusto ka